mga pagantos nining adlaw, uban sa santos nga misa sa tibok kalibutan. Ihalad ko sila alang sa katiuan sa imong mahal nga kasing-kasing, aron malawas ang mga kalag o kabayaran ang mga sala. Ihalad ko sab sila alang sa katuyuan sa mga obispo, kaparian, ilabi na sa mga apostolado sa pagampo, nga magkahius sa unta ang tanang mga Kristiyanos sa tibok kalibutan. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Pagampo alang sa proseso sa beatifikasyon sa alagad sa Dios, Obispo Teofilo Camomot. Makagahom og kanunay nga buhing Dios, ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo, maong naghimo sa imong alagad, Halamdong Teofilo Camomot, sa paghalad sa iyang kinabuhi diya sa pag-alagad kanimo, isip pari og obispo, usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pagampo ug manghiragon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginhanglan. Itugot ngang iyang mga hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panag-ingnan ug makita sa simbahan nga ngay siya ibayaw sa kadungganan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasirgog nining imong alagad, mapaubsanon kaming nangaliupo kanimo nga imong itugot kanamo kining among gipangayo. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ama namo nga naa sa malangit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Palihog manglingkod, ato karong apil sa atong mga pagampo ang paghandom sa makalag ug ang pagpasalamat. Thanksgiving for my grandchildren, Michael Gabriel Aquino, Alexander Leon Dallas, Christine Dallas, Christopher Aquino, Carmela Rose Oron, Dylan and Maya Kile, Kiko and Joshua. For my children, Magdalena, Myrna, Marvic, Marlon and Michael. In-laws, Imelda, Brian, Mark, Roger, and Cheryl, Brother Manuel and Lydia Carbonella and family. Thank you, Lord, for good health and protection, all blessings of good health, love, peace, and joy of the family, offered by Mrs. Edith Aquino. Thanksgiving offered to our Lord Jesus Christ and Mama Mary for all blessings received, offered by the Chosa family. Thanksgiving to our Lord Jesus Christ and Mother Mary, Senior San Roque, Saint Vincent Ferrer, for all the saints in heaven, for all graces and good health received, especially the gift of life. Petition for harmony, peace of mind, heart and soul for the whole family, for the enlightenment of Earl, and for the change of heart and purification of Rizalina and kids, offered by Cañete and Villanosa families. Thanksgiving Mass for all graces and blessings received, good health, and for all special favors granted, especially for the blessings bestowed on Fidel and his family, and Manoy Roy in honor to the Most Holy Trinity and Mama Mary. Petitions for healing of the family trees of Cabilian, Pilirin, Ingaling, Cabreros, Orbeta, Navarro, Bitoon, Sipada families, and for the sanctification of all souls, offered by Krilan Joma and family. Thanksgiving Mass in honor to the Holy Trinity, Mama Mary, Saint Michael the Archangel, and all saints in heaven, for the many blessings and graces received. Petitions for the guidance of the Holy Spirit, protection and deliverance through the intercession of Saint Michael for Bitoon family, especially John Francis, from the snares and attacks of the devil, offered by Bitoon family. Thanksgiving and petitions through the intercession of Saint Jose Maria Escriva and Saint Vincent Ferrer for the endeavors of Juma Fran and Mary,
for their studies and for the guidance of the Holy Spirit and for the holy perseverance of Sore Romana, offered by Tatay and Mama. 29th day for the 30-day Thanksgiving Mass in honor to the Most Sacred Heart of Jesus. Petition for reparation of sins offered by Mr. and Mrs. Rizaldo Nunez and family. 6th day for the 10-day Thanksgiving Mass for the graces received, good health and safety of Villarosa, Demeri, and Tanilon families, offered by Ida Maria Demeri and family. Thanksgiving for good health and all graces received, offered by Engineer Roberto Cabarobias. 3rd day for the 10-day Thanksgiving Mass for good health and blessings received, offered by Mr. and Mrs. Jim and Ann Sanchez and family. 3rd day for the 10-day Thanksgiving Mass in honor to Senior Santo Niño and Santa Cruz for the birthday of Roberto Ilaya, offered by Mr. and Mrs. Roberto Ilaya and family. 2nd day for the 9-day Thanksgiving Mass in honor to our Mother of Perpetual Help, Senior Santo Niño, Divine Mercy, San Pedro Calungsod, Mahal nga Beren Sarigya, and all saints, offered by Mrs. Pao. 1st day for the 9-day Thanksgiving Mass for all blessings received, petition for good health and for the successful business transactions, offered by Dajco Properties Corporation. Petition Mass for passing the bar exam of Gladys Claire Gimongala and Danica Cole this coming September 8, September 11, and September 15, 2024. Offered from a friend. Thanksgiving Mass for the graces received and good health. Petition for healing of Paul Suerte and for the sale of property in Lapu-Lapu City, offered by Mr. and Mrs. Bautista. Petition Mass for the complete healing and fast recovery of Simplicia Telio, offered by Florencia Fernandez. Misa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat ug sa kabaskog sa panglawas, halad pasidong ngadto kang Senyor Santo Niño, Mama Mary Divine Mercy, offered by Emilia Romano. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat ug sa mayong panglawas, halad pasidong ngadto kang Senyor San Roque, offered by Jeline Lianto. For the souls of Vicente Sr., Leonor, Aldrin, Andrew, Amor, Agnes, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Tupas family. Souls of Manuel Carbonel, Marcelo Sr., Marcelo Jr., Lisa, Francisco, Francisca Carbonel, Juan, Manuela, Victorina, Rosa, Tranquilino, Helen, Conching, Nicasio, Glinda, Rosalina, Prisciliano, Filberta, Paz, Jose, Fiel, Berting, Glinda, Rosalina, Concepcion, Nicasio, Pedring, Valentino, Father Henrieto, Visitacion, Federico, Valentino, Patrocinio, Migalios, Lourdes, Jaime, Delfin, Victoria, Aquino, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Mrs. Edith Aquino and family. Souls of Alan, Nicolas, Alejandra, Roberto, Viviana, Perfecta, Edelberto, Leo, Angelo, Sibia, Felipe, Erenia, Rodrigo, Mano, Mana, Enrique, Lisa Marie, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Cañete and Abellanosa family. Soul of Alan Abellanosa, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Angelina Abellanosa. Souls of Wilfredo, Macario, Victorina, Cosme, Samuel, Pastor, Eniega, Felix, Vicente, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Marcy Dichosa and family. Souls of Apolinario, Francisca, Maria Lourdes, Restituto, Floro, Asuncion, Francisco, Leona, Eulalia, Garciano, Nicolasa, Fidel, Proctosa, Teodolo, Apolonio, Sigundina, Severino, Ingracia, Crisanto, Jesus, Ananias, Benito, Climaco, Inocencia, Solidad, Anunciacion, Pablo, Santiago, Juan, Tarsila, Lorita, Sabina, Clotelde, Andres, Cipriano, Fausta, Joseph, Alona, Alfredo, Epifanio, Dolores, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Krilanjoma and family. 29th day for the 30-day Mass for the souls of Julieto, Rolando, Niño, Meliton, Isidra, Saturnina, Saturnino, Godofredo III, Jesse, Arturo, Benjamin, Pipi, Pilar, Anisita, Siriaca, Roberto, Gravy, Father Henrieto, Monsignor Constantino, Constancio, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Mr. and Mrs. Rizaldo Nunez and family. 6th day for the 10-day Mass Novena for the souls of Leleng, Jose, Jose Jr., Gabriel, Bioli, Lindy, Concepcion, Norma, Primo, Ella, Janet, Teodoro, Adelaida, Carlos, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Ida Maria Demeri and family.
Third day for the 10-day Mass Novena for the souls of Martin, Ereberta, Father Marino, Father Restituto, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Engineer Roberto Cabarubias. Third day for the 10-day Mass Novena for the souls of Columbia Bihasa, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Mr. and Mrs. Jim and Ann Sanchez and family. Second day for the 9-day Mass for the souls of Vicente, Rosario, Laureano, Julita, Carmen, Antonia, Alfonso, Ernest, Lyle, Jeromina, Lucila, Belen, Gregorio, Mamerta, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Mrs. Pau. First day for the 9-day Mass Novena for the souls of Estrel, Jose, Martina, Domiciano, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Dajco Properties Corporation. For the souls of Pilo, Chaning, Ado, Doting, Daria, Riting, Fidela, Waning, Sencio, Shano, Iris, Leonor, Abadjano, Nene, Dondon, Eddie, Susing, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Ben and Earl Abadjano. For the soul of Pedro Bahaw, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Manuel Bahaw and family. For the souls of Gabriel, Pilar, Lorenzo, Magdalena, Santos, Domingo, Eustaquia, Carmelita, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Mr. and Mrs. Delphine Bautista. For the soul, for the late birthday anniversary of the late Geraldine Cabanis Aglipa, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by James Arthur Aglipa. For the souls of Juana, Islao, Anyana, Edgardo, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Juan Diano. Souls of Francisco, Florencio, Rosario, Daniel, Sosimo, Generosa, Eugenio, Rinaldo, Jennifer, Ellen, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Emilia Romano and family. First death anniversary of Maria Tercero, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Lisel Labadia. Birthday anniversary of the late Geraldine, and for the soul of Josefina, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Jeline Lianto and family. May hapon pag-usab, mga igsoon ko ni Kristo, aniya kita karon sa atong ikaduhang adlaw sa atong nobena misa. Atong pilgrim sponsors, nagikan sa Holy Cross Parish Legionaries, Holy Love Community with Area 2 Chapels from Laguna, Kuyog sa Laguna, ang ilahang patron si Senyor San Roque, Kanaan, Ulap, Lower Yati, Sunshine Valley, Santo Niño Backjumper, San Isidro Labrador Backjumper, and Bamboo Village. Atong choir, gikan sa Voice of Angels Choir, ang atong mas sponsor karong hapuna, Barangay Basak Pardo Council and Staff with Holy Cross Parish Legionaries.
Atong Mass Presider karong hapuna si Reverend Monsignor Alfredo Romanilius Jr. PC with our parish priest Vicente Topas Jr. Palihog Manindog. Let there be praise, let there be joy in our hearts. Sing to the Lord, give him the glory, the glory. Let there be praise, let there be joy in our hearts forevermore. Let his love fill the air and let there be praise. Atong dadon sa tumapag-ampo ang atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan ug mga pagpasalamat ingon man sa pag-ampo sa tanang mga masakiton imalatyon nga nagpaampo kanato ato silang hinuduman. Intentions of the Holy Father, world peace, conversion of sinners, ug paghandom sa mga kalag sa purgatorio. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, manghinuso kita karon sa ato mga sala aron maandam kita sa pagsaulog ning santos nga misa. Ginoo,
mong kaluwasan. Purihan mo kami, Diyos na nakakahon sa alan, pasayloan among manasagao, dahan sa ginahong higayon. Amen. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga gamanan, puna ang amo mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan. Dugangi ang among pagtuo ug sa imong walay puas nga pag-amuma, bantay ang tanang maayo nga imong gihatag kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhig hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios Sancto sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Isipa kami nga mga sulugoon ni Kristo nga gitugyanan sa mga tinagong kamatuoran sa Dios o kinahanglan sa usa ka tinugyanan nga magbinuutan siya sa iyang agalon. Wala ako mabalaka nga hukman ako ninyo o sa bisan unsang tawhanon hukmanan, kay wala man gani ako maghukom sa akong kaugalingon. Tinaw kaayo ang akong konsensya, apan wala kini magpasabot nga wala gayud ako'y sala. Ang Ginoo ray maghukom kanako, busa ayaw kamo paghukom kan bisan kinsa sa dili pa moabot ang hustong higayon. Ang katapusang paghukom unya nahimua pag-abot sa Ginoo kay ipadayag niya ang ngilad nga mga tinaguan ug ibutyag ang gililong nga mga tinguha sa kasing-kasing sa tao. Ni atong adlawa, magdawat ang taksa-taksa sa pagdayi nga angay kaniya gikan sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Ang kaluwasan sa matarong magikan sa Ginoo. Kaluwasan sa matarong magikan sa Ginoo. Salig sa Ginoo ug pagbuhat sa maayo.
aron magpuyo ka diha sa yuta, ug maghimulo sa kalina. Paglipay diha sa Ginoo, ug hatagan ikaw niya sa mga gipangandoy sa imong kasing-kasing. Itugyan sa Ginoo ang imong dalan, salig kaniya ug mabuhat siya. Padanagon niya ang katarong alang kanimo sama sa kahayag. Masiga sama sa utong tutok ang imong katarungan. Talikti ang dawtan ug buhata ang maayo, aron mulungtad ka sa kahangturan. Kay ang Ginoo mahigugmaon sa matarong, ug dili mo biya sa iyang buutan nga mga alagad. Ang mga malapasong gilaglag, ug ang kaliwat sa mga dawtan giputol. Ang kaluwasan sa matarong nagikan sa Ginoo. Siya ang ilang dalangpanan sa panahon sa kagulanan. Ug ang Ginoo nagatabang kanila, ug nagluwas kanila. Gilikay niya sila sa dawtan, ug giluwas sila kay midangop man sila kaniya. Ang kaluwasan matarong nagikan sa Ginoo. Hallelujah.
Ang Ginoo man naa kaninyo. Mausap kami. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ka. May mga tao nga miingon kang Hesus. Ang mga tinun-an ni Juan kanunay nga nagpuasa ug nagampo. Ingon man ang mga tinun-an sa mga Parisiyo. Apan ang imong mga tinun-an wala. Si Jesus mitubag, papuasahon ba ninyo ang mga dinapit sa kumbra sa kasal, samtang kauban pa nila ang pamanhunon? Dili gayud. Apan moabot ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon ug niadtong adlaw magpuasa na sila. Unya gisugilan usab sila ni Hesus niining sambingaya. Walay tao nga magtabas ug usa ka bahin sa bag-ong bisti aron itapak sa daang bisti. Kay kung buhaton niya kini, madaot ang bag-ong bisti. Ug ang gitapak dili mubagay sa daan. Ni adunay magsulod og bag-ong bino diha sa mga daang sudlanan nga panit. Kung buhaton niya kini, ang bag-ong bino makagisi sa panit. Unya madaot ang sudlanan ug mausik ang bino. Kinahanglang bag-ong bino ang isulod sa bag-ong sudlanan. Walay tao nga mangandoy sa bag-ong bino tapos siya makainom sa daang bino. Moingon siya, mas maayo gayud ang daang bino. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Atong tinangga o tinahod nga pagtrikura ug among kauban sa Cebu Clergy, Monsignor Juni Tupas, sa PPC Finance Council o sa bisan asang religious organizations. Mayong hapon kanatong tanan. Akong dakong kalipay ang pag-anhi karon ug pagsaulog nining santos sa misa. Primero ni balibad ko tungod sa ako mga schedule. Ya pag follow up, pwede ba ko og pizza size bisan og first Friday ako yung gigahinan kay murag di naman gyud ko ma-assign aning dapita. Suma sa itong naibawaan ang sugbuswak kung mahitabo na karon or next year. Ang akong gipili ang dapit manggod sa south, no? So gikan sa Naga padung ato Solido, Libot, Santander, kay taga Salop man ko, taga Uslob, Nueva Cáceres, Uslob. Na akong gidawat, sige mong kong agi din pagkapari ginako, nangandoy ko ma-assign. Pero dito ko nagtingkagol, no? 16 year ko sa Pope John 23rd Seminary. First na kong assignment
bantayan. Second, mabulo. Ug karon ikatulo pa nako, probably my last next year before I retire. So salamat, Mr. Juni, ug kaninyo nga nagtugot nga makasaulog niining pagpangandam sa maabot ninyong kapistahan sa Holy Cross or exaltation of the cross or triumph of the cross. Upan sa tema nga cross, pilgrimage of hope. Sunod tuig 2025, ang atong talahurong Santo Papa nagdeklarar nga Jubilee year ang 2025 ug mao kini ang tema usab nga gipahigayon sa maong kasaulugan. Alang sa mga Hudiyo kining Jubilee year usa ka dako kayong hitabo. Gitawag ni og year of favor. Every 50 years magsaulog sila niining year of favor. Diin adunay daghang mga kausaban nga mahitabo sa ilang pagpuyo, pananglit, ang tanang mga sala mapasaylo, ang tanang mga pineriso buhian, ug ang tanang mga yuta iuli sa original owner, ug ang mga utang quits. So year of favor nga sa ulugon gid ni diin ang mga tao magmaya sa kalipay tungod sa pabor o grasya nga gihatag sa Dios. Muna maigsoon nga ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan is a journey. Kay nagpanaw man ta, it's like a pilgrimage. Nga ang atong pagpanaw adunay tumong. Aduna kitay kapaingnan, aduna kitay padungan, ug ang atong kinabuhi giandam aron kita sa katapusang panahon o kung maguna ang kamatayon mahilakip sa mga pinili dito sa gingharian sa langit. So naglakaw kita. Ang ato ang paglakaw, we do not exactly know what happens to us. All we know nga ang atong destiny, ang atong yung padungan, ang pagbalik dito sa atong Ginoong Diyos nga mo'y tag-iya sa atong kinabuhi. So kanang hope sagad gamito na to in many different ways, no? Muhope ta o kini dayeng hope usa ka pagpangita ang pagpangita o ang pagtinguha to desire with confidence ug ang atong tinguha nga kita mahibalik sa Dios. So ang atong attachment dili lang ma-focus sa mga butang kalibutanon. Kung ang atong kasing-kasing nahigot sa mga material nga butang, kinahanglan nga usbo nato og mahimo putlon din ang atong kasing-kasing nahigot. Kung nahigot sa mga material nga butang, usbo nato kay ang angay nga ang atong kasing-kasing mahigot kinahanglan kini nakahigot sa atong Ginoong Diyos or sa mga butang
nga langit nun sa mga butang nga dili makita apan naglaom kita nga kini mahitabo gyud sa katapusang panahon. Busa maigsoon, ato gyung ibutang sa atong kaugalingon nga we own nothing in this world and we lose nothing. Kay di man ta makapanag-iya, so walay mawala na to. Inigdiya nato ning kalibutan kung ang atong attachment dili sa mga butang nga material. Ang atong attachment sa Ginoo mao na atong focus sa atong journey, sa atong pilgrimage. Dili lang sa mga butang nga kalibutanon. Kaya ako maning na basahan sa reels o nakitaan sa reels, panangli matod pa sa usa ka nagsuwat ani. If you own a house or a land, matod pa niya, you only have rented a house or a land for a certain period of time. Tinood ko natay, bisag ikaw pa, napanay titulo imong balay, imong yuta, it's like renting your house or land for a certain period. Kaya all of this, ay imong balay, imong yuta, does not belong to you. Kaya imo pa na, nganong imo mo nang biyaan, inig kamatay na to. So, bisag ikaw pa'y tag-iya, bisag ikaw pa'y, bisag imo pa na, bisag nindot pa na, o sa kadako ang balay, o dako ang yuta, but pagkatinood, it's like renting them. Daw nag-abang lang ka. Kung na kay sakyanan nga nindot, or dili nindot, or motor, it's like you only have paid a transport. Daw nagplite lang kuno ka, matod pa niya. Sige, ikaw pitagiya na for a certain period of time until your car breaks down or until you will last in this world. No? Ini kamatay na to. So, masaya mahitabo. No? So, bisag ikaw, imo pa nang pinalit pila ka milyon or dili mahal kayo, daw nagplite ka lang sa imong kaugalingong sakyanan. It does not belong to you. Ang mga minyo, kamo nga mga minyo, nga nangita o ang uban nangita o kaparis. Di ba? Until death raman ang kaminyoon. You only have got a companion, no? Nangita lang ka o kapikas or kaparis where you can share your joys, your laughter, yourself, no? Mubitaw na nga kami ni Mr. Johnny, no? Nakuno na gini nga dili mi anang minyo, no? Okay. Among ginauna lahi masad, no? Di ba? Even your children, kay kana kunong makabaton og anak, it's like you are fulfilling the demands of continuity of life. No? Imo bang gipadayon, gipasanay nimo ang mga tao sa kalibutan. Kaya inigkamatay nimo, inigkamatay, you don't own your children. Kaya diyaan naman sana sila ninyo. And even our life, it shall be returned later on. Doon ako'y gipang misahan nga patay. Ako ning napanidan 57, 58, 59, 60, 61, 62. Daghang kayo.
Ikaw nasod mo kus bracket ani, no? Nagkamubo ba di ay ang life expectancy na to? Kaya ang life expectancy na to is between 70 and 80 years. Gani, biblical na siya. 80 for those who are strong. Pero sa ako mga namisahan ng buwan na, anong napita ba? Pinakabata, 39. Yung nagkabubo, meaning, our life will be returned at the right time kung kwaon pa sa Diyos. So we have nothing to lose. We own nothing and we have nothing to lose. Ayaw kawili. O bitaw na usahay sa atong kinabuhi, sa atong paglakaw, daghang kay tag mga pagsulay, daghang kay tag mga pangutana, kunya moabot ang point sa atong kinabuhi nga di gyud ta makahimo, makatandi kita sa uban. Kanindot nila sa ilang pagpuyo, kanindot sa ilang kinabuhi, successful kayo. Kadaghan nilang kwarta, ako wala. Nakalimtan baka ako sa Ginoo. Sometimes we ask those questions. Gani ang uban, miingon, why does God allow good people to die? Unfair kay ang Ginoo. Pero ang Ginoo biya nag-uban na to, mabitaw nang nagpakamatay siya sa krus. Ang cross is not just a wooden cross, but it is a symbol of God's love. Ugwa sa ilang nununaan nga mopadayag sa iyang paghigugma gawas sa pagpakamatay sa iyang kaugalingon. Di ta ka-imagine usa ka Ginoo na imong tao nga sa pagkahimo niyang tao kabus siya, usa siya sa mga sinalikway, pobre mga ginikanan, apan nabot ang panahon nga ako lang ipailag yun, ug unsa akong tuyo, ug unsa akong gianhi. Makita ang tanan dili malimot sa pag-ila kaniya, ug pagbaton, ug paghigugma sa Dios, labaw sa tanang mga butang. Dito ilain po nga sugilanon sa magtiayon naagapon ni Saril kay mo naman na trend karon, no? Kita tag YouTube, kita tag Reels, no? Nindot kayo kadto magtiayon, naglingkod silang gawas pantawan na dito sa gawas aduna sila nakita nga tulo ka tawo nga naglingkod, no? So, dili pa kayo o banag-banag pa ang kabuntagon, pero nakita na nila, nangapin sila na itulo ka tao. Hangtod na sa pagsubang sa adlaw, dihagyat po silang tulo. Usa ni naog ang asawa, ningon ang asawa nga, kanang wala may kailan ninyo. Pero gani haraming naniid, gani haramong galingkod. No? Basi giguto mo, dali, sa kamustaas. Mamahaw pa dito. Ningon dayon usa ka tawo. Madam, salamat pero dili mi pwede magdungang tulo. Sa ngano day? Ingon din siya kini siya ang iyang pangan Wealth. His name is Wealth. If you invite him into your house, he goes with you and your house will be filled with wealth. Kanindot, no? Maadunahan sila, mahimong daghang kwarta. Kanin siya, kining usa, ang iyang pangan, success. If you invite him, he goes with you, and your house will be filled with success. And you will be successful in all your undertakings. Kung ingon siya, I am love. If you invite me, I will go with you, and your house will be filled with love. Mo ba? So, di saka ang asawa, iyang giingnan na iyang bana.
So ningon ang bana excited, ningon ang bana nga sige, invite ta si Wealth aron daghan aron madato ta. Ningon ang asawa, ngano di ay og si success atong imbitaron. So naglibog sila hantod nga nikadaog ang asawa ug niingon sa tulo ka tawo, kinsa man ninyo pangan og love? Who among you is called love? So nibarog ang love ug niingon ang asawa, welcome into our house, be our guest. So nibarog si love, nisunod pod si wealth ug si success. So niingon ang asawa, nganong nisunod man ning duha? Di magkamo magdungan. Niingon din si love, kung ang imong giimbitar si wealth og si love, magpabilin ang duha. Kung imong giimbitar si success og si love, magpabilin ang duha. Imong giimbitar si success, magpabilin si love og si wealth. But because you invited love first, wealth and success will follow. When I giingon, now where there is love, there is wealth, there is success. End of the story. Muna ang atong gugma sa Ginoo, mahimo nga ang cross ang imong bana. Daghan mo ganing klase sa cross. Mahimo imong cross, imong trabaho, ay kapuya na ka. Mahimo nga imong cross, imong silingan. But if you have that hope, if you are called a person of hope, whatever happens to your life, ang imong focus ang Ginoo gyud sa imong kinabuhi. Ug nahigugma ka sa Dios, imo gid nang paningkamutan og pangitaag paagi nga makabot gid nato ang atong gitinguha sa katapusang panahon. So unsa may mahitabo? Ini kamatay nato, unsa may angay natong ibilin. Ang kanindot trabas balay, ang kadako sa yuta, no? Kanindot sa mga anak, pahimuslan. Mga anak kay makapahimulos, ikay nagtigom. Ang nindot natong ibilin, ang atong maayong relasyon sa Diyos o maayong relasyon sa atong isikataw. Pagtapos ini nagsuon, ningon ang amahan siyang anak, dong, moabot din sa imong panahon. Ayaw kalimot sa pagbuhat sa tulo ka butang. Una nimong waton, eat the best food, sleep in the best bed, unya sleep in the best food, or eat the best food, sleep in the best bed, and live in the best house. Ingon na yung anak, saan na pagkahitabo tayo nga, pobre ba ta? Insya, mo ni mahitabo. Kung mukaon ka, if you eat until you are hungry, kung mukaon ka antod kagutumon, the food that you eat will be the best food, di ba? Kung mo trabaho ka tibok adlaw, kapoy ka kastanan, na inikatog mo, you will sleep in the best bed. Muna, maigsuon nga ang atong kinabuhi, if you treat people
kung imong tagaan o pagtratar imong isikataho. You will be kind to them, you're generous, you are respectful, you are charitable, you're good. If you treat people like this, you will live in their hearts. And you will live in the best of homes in your life. Wana, atong ang cross kanunay magpahinumdum nga ang atong tinguha, ang atong paglakaw, kung naa magani destiny, pagbalik ngadto sa gingharian sa Dios. Usahay dag-unta sa atong pagkamapaytason, pagkaisipan, dag-unta sa atong tawhanon, no? Kig-away ta, magdunot ta, upon after all these things will have its end. Ug ang pagkatapos niini, dunay consequences ang atong either good or bad actions. So sayo kita, na wala kita, dili kita biyaan sa Dios. Basta matinguha lang yun kita sa pagkabot sa mga butang o pagbuhat sa mga butang nga gustong ipabuhat sa Dios. Kanato, mo na'y labing malipayon nga kinabuhi nga atong puy-an. Dili ang kadato, dili ang success. If we have that love, all the rest will follow. So mga igsoon, ining kaduha nga lubina, misa lubina, atong tingwaon nga ang cross dili angay kahadlukan, kundi we have to embrace the cross and experience death. Death to ourselves, death to our pride, or maybe luxury and comfort. Hinaot pa unta. Manindog palihog. Mag-amta sa Dios nga nahigugma pag-ayon sa kalibutan, nga tungod niini iyang gihatag ang bugtong anak aron magpakamatay diya sa krus alang kanato. Busa mo ingon kita, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Alang sa simbahan nga nagapanaw dinhi sa kalibutan, nga makigbatok hantod nga magmadaugon ubos sa bandila sa krus. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa katawhan sa matag nasod o pinulungan, nga makakaplag na sa kagawasan o kalinaw, pinaagi sa usa ka Dios, nga gibayaw sa kaytas-an, isip Ginoo ug manluluwas, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa tanan nga nagkinahanglan sa kaluoy, ug pasaylo sa Dios, nga ang krus magdasig sa pagpakighiuli kanila, ngadto kaniya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang kanatong tanan, nga mahalon nato ang timaan sa krus, o gamiton kini, uban ang pagtuo ug pagtahod, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa mga intensyon sa atong fiesta sponsors, nga diha sa ilang makanunayong pagpaambit sa grasya sa Dios, madugangan ug kadasig sa pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang kanila
nga nahikatulog diha ni Kristo, nga ang dugo sa iyang pagpasakit maghinlo kanila gikan sa tanang mga sala. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. May gumang amahan, ining kinabuyaw sa sunod, ang tanan namong paglaom ana sa krus. Itugot ang mga pangamuyo, samtang nagaday kami kanimo tungod sa imong kaluoy. Pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod. Ang atong operatory karon, panguluhan sa atong mas sponsor, Barangay Basak Pardo Council and Staff, with Holy Cross Parish Legionaries, Holy Love Community, Area 2 Chapels, Laguna, Canaan, Ulap, Lower Yati, Sunshine Valley, Santo Niño Backjapper, San Isidro Labrador Backjapper, and Bamboo Village. Offer to you, Lord, Almighty Father, the sweet life of Christ, the greatest of peace. This is our offering because of our sinfulness. Take it and bless, that we may be saved. In Christ's life and doing, which He gave us a gift for us, may it become a good inspiration. May our life and everything we do be more like that little water mixed in wine. Be more like that little water mixed in wine. We offer in thanksgiving our heart, life-giving we offer as a sign of our we offer as a sign of our love. For bread that is broken, we give thanks. For wine that is poured, we give praise. For life and for knowledge of the kingdom, all praise to you until the end of time. Life-giving God, saving love, we offer in thanksgiving our heart. Life-giving God, saving love, we offer as a sign
mag-ampo kamo. Aron kining ako o Giniong sakripisyo, dawatan unta sa Dios Samahan, baka gagahom sa tanan, sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagdahit primayan sa ngalan, tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining santos nga misa, magdalaon ta nga ri kanamo sa imong panalangin, ug maglalang dinhi kanamo sa iyang gisaad nga kaluwasan. Ini among gipangayo binaagi ni Kristo, among Ginoo. Ang Ginoo maana ang kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Angay ug mata. Santo Samahan, Diyos nga tunay makagagahom sa tanan, agay matarong gayud ka magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan, tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat nagalagad kanimo, ang tanan mo mga tinubdan magdahig kanimo, ug ang imo masantos magpasidungog kanimo sa iniusang kasing-kasing ug busa uban sa mga sa langit kasama kami sa imong imaya, duyog sa langway hunong nga pag-awit. Santos nga Diyos, Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit o ginuta sa sana sa kanta, Hosana, Hosana, Hosana. Dargul ang nagaan sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana. Santos nga ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mo ang Espiritu aron pagsantos sa mga gasa. Aron mahimo gani alang kanamo nga lawas ug dugo sa atong Ginoong Jesucristo. Among Ginoo, sa pagpasakit siyang kaugalingan ni Kuhan siyag pan, di pa salamat kanimo. Di pikas ug bihatag diini ngadto sa mga tinud-an ug niingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, biguhan siya sa kalis. Di pa salamat kanimo pag-usab. Nihatag niini nga to siya mga tinud-an ug niingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunay nga kasabutan. Ang dugo ay una alang kanino galas na ng mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhat na gini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nag-aalad kami kanimo, Amahan, dining pan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip na ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkayo sa diyan sa Espiritu Santo. Hinungdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo ug sa tanan mga pari. Hinungdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon na mabanhaw sila, ug ang tanang mga namatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naon. Kaluoy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw mahimayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniyang diha kaniya, gihatag ng kanimo magkagahong Amahan, diyan sa kayusan sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Pero magamputan samahan atong abiton mga pulong itudlo nato sa atong manunubos. Namo nga ana sama langit, pagkay ko ng imong ganan, wapod ka namo ang imong giharian, magtuman ang imong pagod. Dini sa yuta, bayo sa langit. Ang kalanon namo sa matang adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upang sa iyo at kami sa amo mga sala. Maimugad kami nagapasalo sa mga nagkasala ka namo.
sa kami. Magayon kami kanimo, Ginoo. Ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala. Ug balayo sa nang kasamok samtang paabot kaming malaumon sa pagbalik na Yesu Kristo among manunubos. Kay imo manangging hari ang himaya hangtod sa kahangtunan. Amen. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw, ibiling ko kaninyo, akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang amo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa kalinaw kay usa. Ikaw nga buhay gari, hangtod sa kahangturan, ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Ipakita ang pag-inig sunay, paragdait para kayo. Your Diyos, salamat. Thank you. Kini maong kudaro sa Dios, kadagwagtang sa kalibutan, ulang kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo ni kang ngayong kalawat kaniwa pan pamulong lamang mamayo.
Stay with me, Lord, that I may hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you. Stay with me, Lord, if you wish me to be faithful to you. I need my Jesus in this night of exile. Stay with me, my Jesus, in the breaking of the bread. Till I reach this fastest of darkness. The force that sustains me, thy unique joy of my heart. Magampo kita, o Ginoo, gibag-o mo kami sa pan sa kinabuhi, gikan sa imong lamisa, magligon ta kanamo kining pagkaon, diyan sa imong gugma, aron magalagad kami kanimo dinhi sa among mga kaigsuonan. Niya mo gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod alang sa mga pahibalo. Ugma, Sabado, wala tayong misa sa naandan nga alas 6 sa buntag. Ari na atong misa sa hapon sa ato ang third day no binamas. Ugma sad ang ato ang schedule sa confirmation sa mga bata nga nag-edad 12 anyos pataas. Alas 9 sa buntag dapat na sila kay maguna ang seminar, required ang seminar sa confirmation proper. Then, wala sad tay Aurora o Dawn Rosary ugma. Kay ang atong Aurora o Dawn Rosary atong pagkahinuon inigka Domingo. So Domingo alas 4:30 sa kadlawon aduna tay Aurora o Dawn Procession halad pasidungog sa ato ang Blessed Mother Mary. Sangnit iya man ang birthday. Then ang ato ang 4th day no binamas ana ari sa atong regular Sunday schedule 4:30 p.m. After sa 6 p.m. ugma aduna tayong programa diha sa Tubangan pahinungod sa birthday ni Mama Mary. Among giawhag ang tanang mga mandated o religious organization, mga area coordinators, chapel leaders, chapel officers, o kitang tanan nga magdala ta og pagkaon atong i-share, food to share, mag-agapita og ka sa Domingo sa gabi after sa 6 p.m. Mass. So after sa 6 p.m. Mass sa Domingo, natay programa diha atubangan sa atong simbahan og mag-agapita. So palihog among gi-encourage ang tanang mga mandated organization. In Birnis, sa 13 Bispiras, human sa alas 5 na misa isunod dayon ang ato ang prosesyon. Atong prosesyon dinhira sa highway padung nito sa The Family, balik sa Total, balik sa ato ang parokya. Then sa ato ang Fiesta Day, September 14, Sabado, alas 10 sa buntag ang ato ang Pontifical Mass. Panguluhan sa atong kalahuron nga Arsobispo sa Sugbo, si Archbishop Jose S. Palma D.D. But before sa Pontifical Mass, mag-groundbreaking ta sa likod. So, naman tayo mga project, gi-propose project diha, covered court o mga opisina sa likod. So, before sa atong Pontifical Mass, mag-groundbreaking ta sa likod. So, ugma ang ato ang pilgrim sponsor sa third day na binamas, magikan sa Ministry of Lectors and Cantors, Confradia de San Jose, with Area 3 Chapels, Bayanihan, Baskio, Kalikasa, Kawayan, og Kapraper, og Katres. Atong choir ugma ang Santo Niño Choral,
Ato ang mas sponsor silang Patigi family with Cathy Ricafort and family, and Mr. and Mrs. Jean and Ann Sanchez and family. Atong mas presider ugma si Reverend Father Abel Bangkog. Nining bahina atong pasalamatan atong mga kaigsuunan nga mihatag silang oras katakos ug bahandi aron magmalampuson ato ang ikaduhang adlaw nga misa novena. Atong in charge sa altar decoration silang Mr. and Mrs. Ronald De Chosa and family. Ang silver electroplating sa ato ang Paris Chalice sa CQA through Engineer and Mrs. Armistes Gascon. Atong church air ventilation, repainting, improvement sa atong mga side altars and fencing sa likod. Brad Jeffrey Daclan. Ato ang choir from Voice of Angels Choir. Ang ato ang Cantor of the Psalm. Ato ang mga lectors, atong bag collectors. Ato ang Ministry of Altar Servers. Ato ang Israel Ministers of Holy Communion, ang ato ang Liturgical Arts and Environment Ministry. Kaninyong tanan daghan kayong salamat. Tagaan nato sila masipang pakpak pasalamat. Ato sang pasalamatan ang ato ang mga pilgrim sponsors karon ang Holy Cross Parish Legionaries, Holy Love Community, with Area 2 Chapels, Laguna, Kuyog sa Laguna, ang ilang patron si Senyor San Roque, Nadia sa Kilid, Kanaan, Ulap, Lower Yaqui, Sunshine Valley, Santo Niño, Backjapper, San Isidro, Labrador, Backjapper, ug ang Bamboo Village. Ato sang pasalamatan ang ato ang mas sponsor karong adlaw, Barangay Basak Pardo Council and Staff. Dagan ato sila masipag pakpak pasalamat. Nga ato sang pasalamatan ang ato ang parish priest nga ni concelebrate sa atong misa karon si Reverend Monsignor Vicente Tupas Jr. ta atong magpasalamat. Ngayong gabi sa tanan, Minyor. tuguti ko sa pagpasalamat sa atong celebrant preacher sa ikaduhang adlaw sa atong misa novena sa iyang giingon taga Nueva Caceres, Oslob siya, no? Kining Nueva Caceres, barangay Paris ni sa Oslob, pero dako ni kaayo nga parokya gani panahon pa ni sa Kachila. Dako og karaan kini nga parokya sa Nueva Caceres. Contemporary mi niya sa seminaryo, ahead lang kog usa ka tuig niya. So napari ko 1991, siya 1992. Ug dugay kaayo siya sa na-assign sa seminaryo. Sa Pope John the 23rd Seminary, ang atong mga seminaryo alang sa high school, no? Kay kita sa ang Cebu mao nalay pipila na lang gyud ka mga archdiocese ug diocese sa Pilipinas gani tibuok kalibutan nga dunay high school seminary. Kay kasagaran nga mga high school seminaries gipang phased out na, no? Wala na. Kita sa Cebu bulahan pa kaayo kita. So siya 16 years na pari sa high school seminary nato, unya nahimo gyud siyang rector. Sa tupad dako siya sa seminaryo for 6 years, no? 10 years di ay. 10 years, imagine ka siya, 10 years siya sa tuang Pope John the 23rd Seminary. Nahimo sa ni siyang Episcopal Vicar. Sama kagahapon ni Monsignor Quintana, siya nahimong Episcopal Vicar sa Bantayan, no? Bantayan Island sa isla. Naghan kay mga seafoods o buwad, no? Dito sa isla. Unya sa karon assign siya sa San Fernando nga parokya sa South. Si Monsignor Alfredo Romanillos Jr., Monsignor Buboy. Atong tagaas basipang pakpak. Maraming kayong salamat, Monsignor Buboy. Additional announcement, sa fiesta, doon natay duha ka misa. Aside from the Pontifical Mass, alas 10, doon na sa tay alas 5 sa hapon. So, kung dili makahimo sa buntag, doon na pa tay fiesta Mass
sa alas 5 sa hapon. Daghang salamat sa tanan. Palihog manindog. Salamat sa ni Sir Johnny nga nagdapit ako o nakakita ko sa project Magnificent Retablo. Congratulations sa tanan. Nga before nato dawaton ang panalangin ni Monsignor, mosing kita sa makatulong ug makusog para sa atong Santa Cruz. Viva Santa Cruz! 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 Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasa kami. manalangin kaninyo ang Diyos mga kagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa, dado nato ang kalinaw gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang Angelos sa Ginoo may pagalo kang Maria. Nanangkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karunod sa oras sa among kamatayon. Amen. Ania ang ulipon sa Ginoo. Utumag na dinig ka na po, sumala sa imong tulong. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karunod sa oras sa among kamatayon. Amen. Ug ang pulong nahimong tao. Ug may puyo siya uban ka na. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karunod sa oras sa among kamatayon. Amen. Iampo mo kaming mahal na inahan sa Dios. Aron mahimo kaming takos sa mga saad ni Jesucristo. Magampo kita. Ang grasya mo nangamuyo kami Ginoo, ipabanaw sa among mga kalag. Aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo, imong anak. Tungod sa iyang kasakit o kamatayon sa krus, madala ngadto sa mimayaong pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ipakita ang Diyos sa halimaw, umiwanit sa balanda. Inaya sa hari sa pantuban. O ang katauhan na iya sa Diyos, matusganong manakawin. Ang panalangin mo iyong dala, bumaw ka dahil. Ang panalangin mo iyong dala, bumaw ka dahil.